Karong adlaw daghang rebelde ang misurrender sa gobyerno sa Compostela Valley Province. Ug alang sa dugang detalye, sa nato pinaagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek kapin na 80 ka rebel returnees ang nakadawat og cash assistance gikan sa gobyerno sa Compostela Valley Province samtang puwersa sa New People's Army nagkahinay. Gisalikway na ni alias Roger ang hiwing ideolohiya sa New People's Army. Usa siya sa pinakabatang misurrender sa gobyerno. 17 years old lang si Roger, dihang misulod sa rebeldeng kalihukan. Diin na sinati pa niya ang pagtanom og bomba. Pasalig nila nga, ibangan ng mga pamilya niya na mga guys lang ikahatagan meras. Mga tabang ang padalas pamilya ba nga wala day ipadala day nga. Anjud, lagi klaro ng MPA ma'am. Ang kagutom og kalisod ang nagtulak kaniya aron mo surrender. Grabe kalisod jud ma'am ay kaon mig ganang may sugaay nga na magwataron tulog sa pasara mga kaon ba tungod sa hadlok sa sundalo nga na. Lakip si Roger sa kapin 80 ka mga NPA gikan Compostela Valley Province nga mibalik sa sambakan sa gobyerno. 15 nakadawat og cash assistance ubos sa Enhanced Comprehensive Localized Integration Program kaganihang buntag. So we can empower them, including their families, so that they can become productive citizens, peace-loving, law-abiding. And then we will also, pag empowered sila, empowered din yung community. We address the local issues through community dialogue na dati na rin natin ginagawa and come up eventually with localized peace packages through yung ating mga local government units. Dito sa Compostela Valley, we are probably confronting 3 or 4 guerrilla fronts na lang. Okay? And tanan na sila na bawasan na yung strength, na-dismantle na natin yung mga struktura nila. And kung ato mo sa atong mga barangay karon, ang ilang masa nakuha na nato na. Wa pa matapos ang problema sa insurhensiya, labi na sa Conval nga iladong ginakutaan sa rebeldeng grupo. Apan nasayrang nagkahinay na ang puwersa sa walhong pundok. Samtang dili usab matud pa magsilbi ang giingong Red October o ang ginahikay kunong destabilisasyon sa oposisyon o komunistang grupo aron palagputon sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. Ilusad kini pinaagi matud pa sa sunod-sunod nga protesta batok sa administrasyon nga langkuban sa managlahing pundok ug sektor. Tumong lang matud pa sa maong mga grupo ang pagdaot sa gobyerno. Yung kanilang panawagan hindi naman inaano ng dinidinig ng ating sambayanan. Dahil nakikita rin ng mga tao natin na ito yung pamahalaan, lalo na ang current government ni Pangulong Duterte ay talagang tumitingin sa pangangailangan ng ating mga kabayan, katulad ngayon. Tek, ang paggamhanan andaman daw mo dawat sa mga New People's Army members nga gustong mo surrender. Tek. Okay, Jandy, sa gihatag no nga financial assistance ngadto sa mga rebel returnees, unsay sagad sila mga plano sa mga rebel returnees? Ato na pangutan na Tekno, gamiton nila kining 65,000 nga ilahang nadawat nga cash assistance ngadto sa ilahang livelihood ug sa ilang housing no kay kalagi sila kay wala pay ang pipila kanila, wala pay mga balay sa ilahang mga komunidad. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.